Ikaw pa'y dugay, ikaw pa'y masuko. Ay, may pagbubuhay ka. Ba! Pa, mulaag sa kubaryo pa, be? Ah, grabe purumani mo, oy. Suot pag gina ni mo akong baring. Kabilin pa ba yan sa kong lolo? Sige, sige, balik kayo na. O sige pa. Balik na yung ko. Uy, hala na si tita. Kwarta-kwarta, giniron. Asa na to namutong akong mga amiga, oy? Ay, oras sila. Halapay, gibiyaan jud ko nimo ba? Naunsa man ka lang ngayon, mapugka. Tama jud. Ano ni apas ko na siya eh? Ay, nasig ka lang pag diha, bes. Kwartahan biya na. Hala, pupag, amiga ni tita, oy. Hala, mura pag nagchismis. Ako may siguro gilibak, ani? Murag makakwarta jud ko ani ron. Wajud sila kabalo ba? Nakuha ng lube. Ay, pay, nakakuha na mo butong. Murag nagsige na lang man magchismis. Ay, bes, murag nakabantay. Saki na lang, di tatakwartaan eh. Ah, nakakuha na mi. Dara, oh. Lala man na. May pagwa na lang ko niya apas ninyo, eh. Galaw ko gisapot na si tita, bay. Wow! My goodness! Ka-score jud ko ani, bay. Doolo na ko, be. Law niya na si tita. Maniid ako kadali. Ikaw pa'y dugay, ikaw pa'y masuko. Ay, may pangoy, amiga. Kiyang-kiyang lagi kang titaha ka. Maldita mon! Ay, salamat! Pabor na kay kuha ni Ron! Bes, mura magninipingo. Alam mura bitong na, ah. Hala, bes, adaritang bata, oy. Dat-kidat pag mata. Adarit gani ka ayon, no. In fairness, gwapo siya. Bes, kabalo pa mo? Akuha ng lubi! Kabarangay ta mo! Hindi mo mubayad! Yak, isipiyot mong kuha ni Bay! Piti, rabi akayo! Pabayro mini mo dong. Nah, kung saan man ako ni Ron, oy! Kulbaan man ko, Bay! Jamingon na lang na ako, ni! Dili na lang, miss! Pero na'y kondisyon! Isa nga na dong. Ay mo pagtung sa kuha! Si Rins, mangko! Pagusa ko ninyo! Padulong sa baryo! Di na ta mo ipabarangay! Hala, bes, ilaw ka na barangay. Kano? Tara, ubusin na lang natin, bes. Ano? Aha! Sure pa rin.